Hi guys, for today's video guys. So kita mo ni guys. Kung iro guys Dalmatian guys. So aton siya ligoon. Kaya ano guys, almost 3 years na siya way ligo. Kaya ano, no? Kita siya na ako tubig anda. Awat panglingi. Na ligo na to siya guys. Kaya ano, tinugawa guys. Kay mamisita man siya yung uyab guys god. Ya, matabo guys, isdi siya sudon kay wa siya ligo guys. Siya ligoon guys ha. Okay, man. Okay, got that. Guys, muna ito niya akong Dalmatian guys. Dalmatian na Bisaya guys. Endot na niya akong iro guys. Ano siya guys? Half ano guys good. Half animal, half human. What? Yung ano guys, bantay mo nung baniro guys. Diba mamaak na sila guys. Kanya siya guys is half human of siya guys. Half human of half animals. Itawag siya half human guys. Kaya ano, kung dili kung feel niya ang lantaw sa tao di makayag paak, yan yung sumbagong guys. What? Lumbag niya guys. Ang guys, lumbag ni. Ito sa phone guys. Lumbag ni. Gawa to ni kay almost 3 years na may ligo god. Bad. Apa? Naisamad. Kita bugno. Just Ginoo. Namon siya, basaboy-an ni siya. Ito siya bugno guys kay ini akong iro guys gamay-gamay ni pero may pagkamugiroon ni guys god sukol mo dagko. Sapo ka kung mong ito umagod ito ka sa chicks mo ani ya guys suka kanong guys. A few moments later Guys, sumanaw siya ligo guys. So panahon na po nato siyang kitikan guys. Anong kaingon niyang uyab guys, hilas ang tihon pero guys. Okay, come here. Guys na pa guys naman siya itong guys na walang kuan guys ha anong ba guys kaya to guys padul guys padul guys ano guys meanwhile guys nilakaw niya akong iro guys papiliwan to siya guys naka shades shades kasugto na to followers say hi followers na tangas na pili si mga may sport motor ka para dali ka mabot ay pagbaklay dali ka na yung mga guys nan ka na kani mo motor kani mo yung sporte o MIUI okay pisa ka kita ka ito
Oh, sige. Hi sila. Hi. Say hi. Ito. Hey you, man.